The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:16, For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Philippians 2:5, Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Isaiah 55:8-9, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Philippians 4:11-13, For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. 2 Corinthians 5:18-21, And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation, to wit, that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Ephesians 6:12, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves kung napabatay mga sala. Kay kini mahimo lamang bamag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 ang prinsipyo nga atong gibarugan, ang nagaingon sa English, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing, dili ang imong pagkumpisal sa imong sala, kundi ang imong pagdapit, dili gani pagdapit, kundi ang imong pagtuo kang Ginoo Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. This is the only way nga ang tao maluwas. Through faith alone, in Christ alone. Ana sa Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilo magandam ta sa kaugalingon, sa di pa kita magsugod. Let us pray.
Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon nga imong padangat kanamo o Dios nga buhay pa kami nining among lawas timailhan nga ang imong plano nagalihok pa, imong grasya nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nining adlaw, salamat nga kami makapadayon nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers at mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. We do this every day. As you know already, o taon-taon na kitang padayon ni mga tulo na katuig kapin o karon magapadayon kita. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Unfailing Love of God, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Okay, ato ipadayon itong gisgutan. Let's take up more points of doctrine bahin sa kinaiya sa Dios. Dili gani maingon nato nga kinaiya kundili ang iyang hingpit nga pagkamatarong, ang iyang katarong. Okay? Katarong sa Dios mao na nga atong gisusi kini kay may kalabutan pa man kini sa atong uluhan gyud nga the unfailing love of God. Well, una sa tanan, ang Dios usara. There is only one God. Apan ang Dios gipadayag o nagapadayag nga tulo siya ka personas usa ka Dios. Okay? Samtang gini pag-ayo, ayaw yun pagpakawa sa tutok ni ini kay manungdanon pag-ayo kini. Now, mao ka na ang doktrina sa tulo sa usa. The doctrine of 3 in 1. Okay? Mao ni atong tukpilon karon. Ang buot ipasabot ni ini, tulo ka persona ang Dios. Apan usara siya ka Dios. There's only one God. Ang Dios ana kanunay. He always existed. There never was a time that God did not exist. Kay siya wa man buhata. He is uncreated. He is self-existing. Okay? Now, early in life, you probably became aware nga naay Diyos. You must have come to a point sa imong kinabuhi nga misugod ka sa kanang you began to wonder about the source, about the cause, the nature, or perhaps the purpose of things. And you reached to a point that you became curious. Murag gusto kang masayod sa mga butangawan nimo may bawi, and say to yourself, there could be a supreme being. Now, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to who and what He is. Usta? Now, ang matag tao, makaabot gyud siya, makadangat gyud siya niining gitawag og stage of God consciousness. Ang iyang pagkamunggo nga naagyo Diyos, at least above minimum intelligence and age. Now, that's according to what is described diha sa Roma 1:19-20. Apan ang labing dako nga tahas sa pagila sa Dios nanginahanglan kinig labaw sa kinaiyahang yung tamaw kit-ukiton. It requires more than innate curiosity.
kini nang ginahanglan og usa ka positibo nga kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainiton nga tinguhas tao nga mailhan niya ang Diyos. Ang willingness o pagdisiplina sa kaugalingon aron siya musumitir sa pagkat-on sa kamatuoran. Kay sayod naman kita nga ang positibo nga kabubuton is a matter of choice. Basta? It's a matter of choice sa matag tao. O kasagarang mga tao mag-surrender namang daan sa di pa kini sila makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. Well, una sa tanan, ang Diyos mismo miangkon nga siya usa ka persona. That God is a person. Okay? Unsay iyang gisulti bahin niya? Ang Diyos nagaingon og ako mao si ako. I am that I am. So, kana lang pag-ingon niya ana, usa siya ka persona, correct? Ug sa iyahang pagkapersona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. Now, as a Christian, remember that the only way for you to make God real in your life is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungod kay di man nimo mabuwag lagi ang buhing pulong gikan sa sinulat nga pulong. Dili mahimong buwag na. Di nimo mabuwag ang pulong sa Dios o ang Dios mismo. Sabtag na. Ug mahinungdan nga subo gyud. It's tragic to notice that so many Christians, mga Kristiyanon, fail in this particular aspect because most of them, in the first place, na sila wrong priorities in life. That's the main culprit in this matter, in this particular aspect. Wrong priorities in life. Sayop nga mga pasiuna sa kinabuhi. And because of that, they consequently fail to deal with their children. When they are supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. Mahinungdan nga, most of these young people in their generation do not have a clue kung saan nila pag kanang tahod sa Diyos, how to honor God, how to live the Christian way of life. Ngano? Again, because their parents fail to train them. Napakyas sa pag-agak nila sustong dalan to guide them in their Christian life. They're just the products of their parents being losers in life. Basta? Ay nga naman. Again, because of the parents' negative volition towards Bible doctrine. Why gana? Why kainit? Why, tinguha? Wag yung gugma sa pulong sa Diyos. You see, being losers or winners in life is a matter of choice. Basta? Kapilian man na. Nobody's to blame except themselves ra. Sila ra yung mga parents ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Sila ra. Now, hindi nga itong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bagong tubo karon, because they have not been trained, guided, and disciplined properly by their parents, mga wayward na, mga badlungon na, labad na o sa mga ginikanan, labad na o sa katilingban. Ang uban, mga adis-adis na, mga druggies. They have become a menace to society
a liability to society rather than an asset sa katilingban. Of course, di man tanan. Kunya ang grabe pa, kaya ang mga ginikanan, mga magtotoo ra ba unta, believers in Christ. No, kitang mga ginikanan who are Christians, sa gagmay pa ning atong mga kabataan, ato na unta. And we are supposed to matuto sa atong mga kabataan, pinagis pagtudlo kanila. Di lang sa mga Christian values, kundi libahin sa Diyos. Nabitaw sa gisulti sa balang kasulatan diya si Bruhanon 4:12 nga nagingon ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan etc. Diya pud sa Segundo Timoteo 3:16 ug 17 ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. O kini mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila mamatuto, imatuto sa kaibaw kinsa unsa ang Dios. Eksplikahan ba? Pasabton na unta ka na sila sugod nga naay Dios, naay labaw makagagahom. Kaya mga bagong tubo god karon kasagaran ni nila wan nagyud ka na sila ma-oriented nga naay Dios. Mura balag unsa na practice na lang na nila kay gasunod lang pud sila gibuhat sila ginikahan simba kunuhay Domingo mo kana mo kadto. Now kaya mga bagong tubo lagi karon kasagaran nila wa na sila ma-oriented. Wala. Kasagaran nila di na mutuo nga naay Dios mo ni grabe. Mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Now, ang nakagrabe god ini karon as a Christian, you should remember nga duna kay nadawat ug kanang imong nadawat mawangon sa kaluwasan. How precious, how great is that gift from God. Mao kanay nakapahimo nimo nga Christian, basig nakalimot ka. Ug sayod ka nga ang kaluwasan, salvation, gikan og hinatag ni kinsa. Hinatag sa Dios. And therefore, there is a God. If you are a Christian parent, you know, do me, orient your child to a creator. Orient him about God. No, di man kinahanglan nga mudawat og kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Gagmay pagod sila. Apan, as part of divine establishment, iba na pagkaunsa ning divine establishment? Yan ibang tinukod sa Dios, katukuran sa Dios. Kinahanglan nga makasabot na ang bata nga there is a supreme being na ilabang makagagahom natong tanan. And that is why a believer, kinsa nakadawat naman siyang kaluwasan, ang imo yung tumong karon, mao nga himo o nimo nga tinuod sa imong kinabuhi ang naghatag nimo kaluwasan. Kasabot ka? Ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. And this personal sense of destiny nagadani ning daghan kayo mga butang alang sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. That is why when we enter into the study of the integrity of God, katarong sa Dios, pagkakasaligan sa Dios, we're going to see Him kung unsa ka importante ang pag-angkon,
ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo ang Kristohano nagugka. Muingon ka og oo, Kristohano naman ko. So, tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Now, unsa man na? Istorya ra ba lang na o tinuod gyud? Nga mao man ay problema karon. Kaya nga no good, na may mga Kristohano nga moingon og ayaw ko pangutan og ingon niya na kay di may tabo nga di tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, always remember that if you are an unbeliever, dili pa ka magtotoo, kinahanglan nga makaibaw ka nga naagyo panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Moabot gyud ka kana bang point of your life nga makahuna-huna ka nga doon na gyud labaw magkagahom mo ni God consciousness. Apan kun if you ignore it or disregard it o di nimo ka nadawaton, it's all up to you. Naara po na nimo. If you just think for a moment, grabiha sa Diyos, no? Ay sometimes muna-una nga, imagine sa waning tanan, wang pangkalimutan buhata sa Diyos, na ibangwaan naman yun niya sa kaniyang tunga pang tanan, na ibawaan na niya as to who is going to believe in Him, na ibawaan na po niya kinsa ang di matuo niya. Sa kagrabe yun, no? Now, kinsa mo dawat sa kaluwasan, kinsa mo sa likwa, na ibawaan na nasa Diyos tanan. He perfectly knows all this sa wapang tanan. Naibaw na ang Diyos human ka mo dawat niya. Naibaw na siya unsay imong mga gikinahanglan ingon nga anak na niya. O kay naibaw naman siya unsay imong mga gikinahanglan, siya na po'y mag-huna-huna o mag-andam those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live life that's pleasing to Him. Kasabot ka? Siya nagsangkap. You see, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos at tanan, naibawaan na niya ang mga kanang tanan. Naibawaan na gyud ang atong kinabuhi, bisan gani ang mga butang wa may tabo sa atong kinabuhi. Naibawaan na po na niya. Bisan mga incidents o mga occurrences nga may tabo unta sa atong kinabuhi apan wa may tabo, kanang tanan ay bawaan niya. Kita mo na. In other words, ang Diyos nahibaw sa mga posibleng may tabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan ay bawaan sa Diyos. Inguna na ang Diyos. Now, naghisgot, nagtuon mangud ta karon bahin sa niining kaligdong sa Dios, ang katarong sa Dios, ang kahalangdon sa Dios. Now kini pagka Dios sa Dios, pag-ingon niya, I am that I am. Wa siya pagkausap. Wa siya pagkalubad. Now bitaw na sa alawiton nga great is thy faithfulness. Mo ni kinaham nako nga Him. There is no shadow of changing with thee. Di yun siya mausab. He just does not change. So ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. And yet, considering the very fact that kahibaw siya kung unsang desisyon imong himuon, di man siya mo tandog o manghilabot sa imong desisyon, dili. Kay bawagod siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibok ni imong kinabuhi, naibawaan niya ang tanan. Sabi nimo, nakita ba nimo unsa ka grabe ka na? Naibawaan lagi tanan na sa Dios ang imong mga desisyon, maayo bang desisyon o dili, naibawaan
kini niya. Ingon na nakagrabe ang Dios na kanang pulong grabe, negatibo mo na. Wa ta magpasabot ana nga negative niya atong gipasabot. Ato lang gipatinaw o hulagway ni mo unsa ka pagkaway sama sa Dios. How incomparable, indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa. Ang mga resulta sa mga desisyon nga atong pagkahimuon, iyan ang ipahiluna, subay gihapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon lagi na ang Dios. Kita ni mo na. No, kung makaila ka na sa Dios, unya, nagkasabot ka nagkinsa ang Dios, makaibaw kag unsa ang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tag sa kamagtotoo. That is why early in life you became aware that God exists. Usta? Puslan man nga midawat ka o kaluwasan pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, naibaw na ka nga naay Dios. Usta? Yun sa man din mo pagdawat o kaluwasan o di ka mo tuog Dios. And you know what I mean? Mura man rog di mo tunong, di mo sibo. Therefore, as a believer, you knew that there was a God. Sometime or dihay gayon sa imong kinabuhi nga nakaundan ka nga naay Dios. You see, early in your life, sa gamay patingali ka, you have reached a point that you wondered about the source, the cause, ang hinungdan, the nature, or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being, correct? Now remember this point. Whether you believe or not that there is God, that doesn't in any way change God. Dili eh. Di yun na makausab sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo Diyos. Sabta pagayo ka na. Mao ni nakagrabe ron kay na may mga tao nga di mo tuo og Bible. Na ay di mo tuo og Diyos. Na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang gituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, the finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Now, this is the problem now, especially sa mga magtotoo. Kaya ang bagang duot sa mga Kristohanon karon, inaybay noon nga they give time to study about God so that they will know who and what God is. Moingon maninuon ni sila og may pag-imagino na lang nato nga naay Dios. Now, ang problema ini ron kay kung mudangat na nakalanlaing mga pangitabo, mga suliran sa kinabuhi, mga gumunhap nga moabot sa mga magtotoo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sa ilang mga problema. Kaya wa man diha ang Dios nga angay nila untang mailhan. Na mao na. Nakasabot ka. Busang may tabo mao. Nga instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsay atong dangpan? Mudangop tas mga tawahanon nato nga mga pamaagi. Human solution. Inom doon ka ba sa prinsipyo ang itong ibarugan? Human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Ug mo apply na po din kanang maong prinsipyo. Barugi na yun na kanang maong prinsipyo. Only divine solution is the real, genuine solution. Na mao na. You see? Always yun na. Bagang duot sa atong mga kaigsuonang Kristohanon, ingon niya na karon tungod kay ang Dios
Imagine na lagi nila. Dili siya tinuod sa ilang kinabuhi. Listen, the only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real, tinuod, matuod, buhi in your very life. Maura gyud. Wa na gyud lain pagpaagi. Kasabot ka? But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagining ramanggod lang. Wa kay abutan na. Sorry to tell you that. So paminaw. Everyone reaches at the point in his life God consciousness. At least everyone above minimum intelligence and age. Basa ang Roma 1:19 ngadto sa 20. Now, kung normal ka lang ang pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matag usa ka tawo, according to Romans 1:19-20, gihatagan gyud niya ng gamay nga consciousness diha sa sulod niya nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, well, kanadi ay mga atheists. Di man na sila mutuog Diyos. Mismo na sila moingon, di ko mutuog na ay Diyos. Means na ay Diyos. Di lang sila mutuog. Gusto? Did you get the point? Wa may Diyos. O di man kakaingon na. Kay, wa pa'y Diyos, dili na isyo. Di naman gani ka musulti nga why Diyos. But because yung sulti man ka nga why Diyos, di kumutuog Diyos, na agyo Diyos. Correct? Di lang kamutuo nga naa siya. Di lang pud kamutuo niya. Nakasabot ka ba? Niya na akong gingon? I hope nakasabot ka niya na. So, ang imong dili pagtuo nga naay Dios, dili makaapektar sa Dios, dili makausab sa Dios sa iyang pagka-Dios. Gusto? So, sabda na. Your argument nga dili ka mo tuo og Dios, that does not mean in any way change the person of God. Does not affect God. Never. Paminaw. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibuok universo ang makapausab sa persona sa Dios. Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Di mada. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Di mahimog saliat-saliatan lang o tuon bahin ini, bahin sa Dios. Dili. Maubitaw karon, nagkasabot na ta, nining atong paghisgot bahin ini. We will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two reasons why a believer needs to study the Bible. First reason, paminaw. Unang hinungdan nga nung kinahanglan nga patunon ang magtutuo sa pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan, equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose ng atong ginabuhat din eh. Unsa man diyang tuyo nining kinabuhi karon. Di ba nga kita makakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios,
utilizing all what God has provided us. Apan nga itong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agan kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kay mahimo man nato kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. Kay maingon man tag, bitaw po ko kakita nga naay Dios. Kristohano nagaingon na, Grabe, no? O tingali mo, ingon ni siya, wa tingali diha, basing nakatuhog. Nabitaw ilang giuluhan, natutulog ba ang Diyos? Tiyaw mo na. Nakatuhog, tingali ka Diyot. Di mo na mahimo. The more Bible doctrine you acquire, paminaw, the more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Diyos becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. Kasabot ka? That's it. Kini mga doktrina nga itong gitunan, di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Mabitaw atong gitunan nga kinahanglan gyud nga doon ay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminawon o imong madungog, because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga maunay nagalihok o nagaduma sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madahan you will just say, aber, atong paminawon. Aber, ato kunong suwayan. Now, although many of us diha magsugod o ingonan, pero ang imuha God, maubitaw ng isaad man pud ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Naman na si Jeremias 29:13, right? Ang siyang isulti diha, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Heart diha is kardiya. Ug mao kana nga get this, kung imo gid siyang pangitaon sa tinuoray, imo gid siyang makaplagan. Di man mamakak ang Diyos. Unsay iyang isulti tinuod man yung tumanon ka na niya. Di na siya Diyos kung dili niya tumanon. Always remember this. God keeps His word. Paminaw. That is why learning and understanding who and what God is, this demands positive volition, an active desire to learn about God. The willingness and self-discipline to submit to learning the truth. Disiplinahon itong kaugalingon. Of course, so good pati nga, marag bugat yun yung mo pan. As you go along, maanad ka na. Sa ka-smooth, kahanoy na yun. So, until we are able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristohanon, doon na kaya gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka magmalampuson ug madinaugon sa imong spirituhanong pagkinabuhi ingon nga magtotoo. Apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa imong kinabuhi. Sorry to tell you. Ug mahinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition kabubuton nga buot gyud kang makakaton bahin niya, gusto kang makaila sa Dios. Kini nga itong gibuhat din adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, dili ni tiyaw-tiyaw, dili ni duwa-duwa. This is a serious matter. God is dead serious to His word. Mao nga He wants us to be serious.
pagtuon sa iyang pulong, pagtuon bahin kaniya. So makita ta dinhi kung unsa ka mahinungdanon gyud sa atong kabubuton, di ba? Our volition. If you are a believer, unya sa ganagana rang imong pagtuon ug pagkatuspulong sa Dios, then kabubuton gihapon ang giagadihan nimo. That's why kini pagtuon og Bible requires self-discipline. Di lagi sa ganagana ra. O nagingon og intermittent. Sabot pasabot. Meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. I repeat, studying God's Word requires self-discipline. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent, and our attitude towards it should not only cold or lukewarm, but what? Unsay buot sa Dios nga attitude nato ngadto sa pulo sa boiling hot. Unsa may boiling hot sa Binisaya? Nagbukal-bukal. Now, mura man gud namutang Bible study og last recourse na lang. Meaning, ugway lain nimong buhaton, sige, mo Bible study ko. Mura gud og pakapin na lang in taon ng Bible study. And yet, you are a Christian. You know you are going to heaven one of these days. You know nga moatubang ka ni Ginoong Jesucristo. Unsa may imong didto? Maingon ba lang kag, "Hay Dios, ni anak ko. Naibaw ba yatag unsay mahitabo nato didto?" Og because of that, ato nang himuon ang pagpangandam, preparation karong higayuna. Niini karon nga nagtuon ta niini. Do you know why? Because right at this moment, nining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Paminaw. Positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na ang resulta. Inay binoon, naibaw silang naay labaw magagahom, hatagan silang chance nga makasabot. Nadili na. That's why mailhan ta nga usas mga isyu sa tao mawangon sa kabubuton. Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Langit nung away. And you know what? Ang issue sa volition, maunay mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tao born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Diyos nimo eh. O tingali mo ingon kag, kay bao man di ay ang Diyos nga dili kumutuo niya. Nganong gipagkatao pa man ko sa kalibutan. Magbuot ba di ka? Magbuot ba di ang Diyos doon? Magbuot ba di ang Diyos ay imong ginikanan o, oy, ayaw na ninyo himuan ang tawhana kay di ba na mudawat nako. Di man makaingon ang Diyos ana. Dili na ingon ana. God does not do and say that. Dili mo hilabot ang Diyos ana. That is the reason why nga importante pagayo nga masabtan ta kinsa ang Dios, who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi, unsay iyang sistema, unsay kalaki niya, unsay iyang protokol. Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity of God, yang katarong pagkamasaligan, mao nga God is a person. Basta? Yes, God is a person. But only that we cannot see Him because God is invisible. Now, kita og mamatay ta,
May invisible naman punta. Gusto? And yet, the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. O baga kita kag minatay a dead person nga gihaya. What you see is his body, iyang lawas. And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas. Kadang patay ang lawas, nga imong makita, nga gisuod sulungon, wala na siya diha. Tuan na siya naong sa Dios. Kasabot ka. Maubitaw ng, kung mag-isgot ka ni tagminatay, maubitaw ng usahay ka ng naidaghan kayong nindot ng mga istorya o size kinabuhi sa namatay, kana manggawas ni kamatay na tao. Di ba? Labong sa buhay patong tawhana, wag yun manggawas ng mga nindot ng mga istorya bahis kinabuhi antong tawhana. So, kung naamoy mga nindot ng istorya bahis kinabuhi sa katao, wala isulti na ng daan. Labong buhay pa na siya. Ayaw na hutag, mamatay na siya. Isulti na ng daan kay aron madungog. Oy, si kuan maing tao ra ba jud ni? Kung isulti ni mo na namatay, wa na diha siya. Ug magtutuo to siya, tuan na naong sa naong na siya sa Dios. Kanang patayng lawas nga imong makita, di na kana siya. Sabtag na. Dili na kana siya, bagaw na lang na diha. Kaya ang tinuod nga siya, tuan na sa iyang right place with God. Kasabot ka. So, lawas na nang imong makita. Apan siya tuan na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na, mo yung katingalig na pamanlagi na siya. O, lawas na lagi na. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman. You are going to be face to face with the Lord in the Spirit. And the Lord is Spirit. Is in Spirit. Maubitaw nga ang pulong sa Diyos na gasulti. Nga while niya patadinhi, niya pataning atong lawas nga madunot. God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya pa sa lawas should worship God not in body but in spirit. And in what? In doctrine. The Word of God. Look at that. Why do you think? Because God is real. Tinood, matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya magkita, but He is very, very real. Sabtagi na. Ang tanan na itong naon, bisan wa pa nato isulti, makita, dayag pag-ayo ka na sa Dios. Because ingon ana ang iyang pagka-Dios. That is who and what God actually is. Kasabot ka. So therefore, get this. When God becomes real in your life, then mao na ni ang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud di ay kagrabe ang imong pakinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That's the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhano na una ang imong gamiton ngadto sa Dios, nawa gyud kay abutan. You have no chance. Wa gyud kay abutan ana. I repeat. Di gyud ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip ug
pangwintay mo gamiton. Mao nga resulta, daghang hulagway sa Dios manggawas. No such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios anas doktrina. Pulong sa Dios nga nagalihok na di si mong panghuna-huna. Once Bible doctrine, the principles of the truth are circulating in the stream of your consciousness, garantisado nga makita nimo ang Dios. Did you know that? Bisag na uban ninyo maingon, uy, kuya, wag na. Puro man kong mahadlok na. Uy, anong mahadlok man kang makakita sa Dios? Makitang tanan adto man mo sangpot sa atong pagkakita niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kung tawhanon ra, wa gyud tay mo kini ang hinungdan ngano kang ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay mahinumdum sila sa Dios. Kinahanglan visual aid aron makahinumdum sa Dios. Ngano man? Tawhanon ra man nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita. And yet, wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pag-ingon og I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. John 4:24. Ato ni padayon ugma ang sumpay nining atong gisugdan og hisgot. So, din nilang nakita ko tumayog sipyat sa sumpay o sa pagpadayon ni ugma. Magampot ta. Ama na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ning matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo, pinagi sa paghawom sa Espiritu Santo kanamo. Salamat o Diyos sa imong patinaw kanamo sa imong kamaturan, bahin kanimo. Salamat o Diyos ni ining grasya nga nagapadayon sa paglihok sa among kinabuhi. Dili yun namo kini ikatandi sa bisag unsang bililhong butang sa kalibutan. Because there are only two immutables in the whole universe, you and your word. Salamat o Diyos sa imong pagsulti. Heaven and earth will pass away, but thy word will never pass away. Salamat o Diyos ni imong pagpatinaw ning tanan. Pinagi ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Nada kami pagbalik ugma dinhi. Ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.